Ay, salamat. Hapit ligid na human among pader. Natindog na jud, gamay na lang kulang ani ba. Pero makulbaan ko aning kahoya ni ba. O taas kay ba, dako pag yun. Susog matumba ni hangin-hangin, diri gini paingon ba. Teluya sa mong pader ani eh. Murag delikado ka na, boss ba? Murag dili na. Gunong sa inyo, ha? Saan, puto na to na? Isa ha, kaya ra ba ka ni putlo na to? No, duha raw yata. Taas mo kayo. Saan, kaya ra ni putlo ni? Ah, kaya ra lagi na. Na magkakisundang. Sige, ako'y sundang dito. Ta. Kay bahala na. Kailangan din matumba ng kahuyan eh. Kaya basi matablahan itong padiro. Mabiyan ni na human na. Dako-dako na yung gastuan eh. Bay. Kaya ba karon ni putlon bay? Dako mo kaya ni. Ah, kaya lagi ni, boss. Basta hait lang imong sundang. Ay noon, hait man noon ni. Unsa man ditso na ta putol? Isa, managi sa tabos. Ha? Unsa man nangid yung man ni tagiyan ni kahuyan eh? Dili ba? Manangit ta sa nagpuyo ani ba? Ha? Mali nagpuyuan eh. Ni unsa man nato ni pagpanangid? Asa imong sundang di? Ara oh, hait kay ni. Guna man na, di ta kaputol ana. Sorry. Dara di ay. Dara kini. O ka na. Di nga rin. Oh, unsa man putol na ta ditso? Basing matumbahan mo ang balay ana ha. Dili pa to maputol ani, manangit pa ta. Sige lang unsa man tong panangkid daghan kay lamok. Ngayon boto. After tulo ka oras, balik na to dire pag mawala ning sundang. But pasabot, dili mo sugot ang tagiyani. Okay. Ah, di ay. So pasi sa takaron. So after 3 ka oras mo balik ta dire. Tulo ka oras. Sige, balik ka ta dire. Ala. Bay, wala ang sundang. Na, pasabot boss, dili mo sugot ang tagiyani. Ha? Na, dabi bisig na hugro dire. Oh, wala man. Di gide mo paputol ng kahuyan eh. Pero naapa isa na boss, pamaagi, maghalad ta. Halad? Na, nyawaman ni manok. Bisag unsa na lang boss, basta makahalad lang ta diri. Ah, di ay, bisag unsa ra basta makaon. Bisag unsa na. Ah, sige, balik lang ko ha, magkuha ko. Nah, wala naman ni bungay. Nah, sila dudut ay si pangarbis diri amra pag iya ka. Ang takar ka si Butchok man to si Deb. Naa magita to kitaan magita ka. Ni tagsalo ra ko toy. Impil gyapon ka. Kita silay. Langan mo dinay ka pero ikaw tigsalo impil gyapon ka. Alpak gyapon ni mga sandat. Lah, oh bay si Papa Jim na bayo. Leus, pajigi deh. Tara, na to manita. Nagunsa mo na sila dira abay. Sig nagdate na sila bay. Ano nagdate? Turiya nga sila lalaki. Uson na karon lalaki ug lalaki magdate. Ay, kaluan mo sila. Pahawa diri bay. Otik ra gani iyoy. Otik. Kani bay, okay na ni bay, pujibar og Sprite. Oo, pwede na na, basta nalay mahalad. Nak ibubon ako ni. Pero pwede lang ibuto. Ay, butan ako dire. Sa abrihan na ni. Di lang. Pwede na lang. Eh. Ba't tinawa bay na sila gigawas bay? Hala bay, ihalaran nilang kahoy bay. Lagi halaran nila sa ato paputlo ng kahoy. Ha? Putlo na nila, matumban ta dire. Oh, yar panimoy. Tumba ba dire na? Kada ko ana. Bahala mo ra bay, matumban ta ra mo uli na ko. Widot asa man ka? Amo dududut po. Muli na dia siya daw. Madlok matumbangan ta uli na tata. Kaya po trilin ko siya. Ay sag uli, kaya wala matakakawag rambutan. Katulong na tong kawag katong gihala di papaji. Asa ka tanggalad sa kahoy? Sa ingkanto man to. Unhan na tong engkanto. Hawa na sila dara aron, kwao na to. Na, madako atong itlogan na ba? Oo, magay duha bitaw ta. Duha bitaw. Balik ko na po nato ni after tulo ka oras. Pagbalik na to nga mawala ni bot pasabot dili mo sugot ang tagiana. Okay. Abot na po tagtulo ka oras. Stilan hasula din ni magputulog kahoy. Sige, balik lang ta diri ha. Kung tuwarasin, lakaw na sila sin. Tara, sumay dugayan. Atak na. Tara, atak na. Ay, hala, boss. Nawala itong halad, boss. Hala. Nawala. Na, di gide magpaputol yung kahuyan eh. Na,
Sorry good boss, di good magpaputol. Di good musugot ang tagian eh. Tapos sayangan po sa kong gihalad eh. Nya kong sundang, bago pa biya to, nawala. Kasi na ta, basig kita pa mawala ni. Ha? Nagluka po na ni, tara. Bay, dito mga kanan ni Bay. Salad binit sa kahoy, Bay. Oo, makaya sapa na. Kaon lang, kaon. Ano sa nakikaw ninyo? Lamig yung bajibar nga no, niuli. Mupo ka niuli. Talawan, manggod. Sayangan, sa kong gihalad Ay ito boss, eh. tanawa to mga bata boss. Nagkagpajibar para sa itong gihalad. Na, maugo na yung gihalad boss. Kaya na Sprite. Ay, atian, mga bata. Ay, sila rin nangunga sa halad eh. Eh, kung kamay, baby. Dali, diri kami pa mga adjust. Bawian na boss. Ay mag-boss pa ko sa likod. Nadat na. Niuli, mga kagod. Madlok, mga matumbakan. Kuya, padamadot tayo na mo. Sino si Papa Jason? Kasi dapat Ay, mga bata ka dagan. Kamu ha? Kamu din nagkuha sa kuha dito? Ha? Ambila. Ambila, ha? Abinok engkanto nagkuha. Kamu din nagkuha dito, ha? Gatag, ramay sa kuwakol. Sige lang sa amin. Halikon ko na lang niya.